guys. Ngayong hapon din yung talaga guys. Ulan na po guys oh. Ibang ulan guys. Buwan na kita itong mga taon na guys. Itong mga tanon guys. Nag-ulan na guys. Lakad lang itong init guys. Ulan na po guys. Lipay na po itong mga tanon guys. Salamat sa Panginoon, nag-ulan na po. Lipay na po itong mga tanon namin. Ulan na. Ulan. Ikan may sa makilala guys ba? Kasi ka ulan sa makilala guys. Tumigikan kayo ng lagpuan ba? Puntaan dito guys. Puntaan nun ba? Palingki. Kasi ka ulan dito guys. Makilala. Bago mo rin guys. May kulit mo rin guys. May kulit. Kasi ulan dito makilala po guys. Diba? Ulan dari sa Malasila. Ulan dito po yung Malasila guys. Ang ulan. Hindi pa yung mga tanong ano guys. Ang ulan na po guys. Buhay na itong mga tanong ano. Ulan na po. Basa lang nila po. Kita kong ulo. Hindi mo kilala ba? Market day maroon guys. At may sudaan guys. Kilala ang ulang minaabot guys. Ang ulang minaabot ikan sa makilala nagpalit niya market day maroon guys. Mercury dito pagsikin ulan dito pa na po mga tanuman kay nag-ulan. Salamat pa sa ulan ng Diyos. Thank you Lord. Thank you Lord. Miracle pan ugma sa pan guys. Anniversary dili ugma guys. Dili sa Malasila guys. Ugma ang anniversary. Anniversary na ugma guys sa barangay Malasila. Okay guys, thank you for watching guys.